Si CRC. Na nami dire sa may Bisayan. So na mangumpra na sad tani para sa charity sa Bourbon. Oh. Papel, lapis, ballpen, etc. Basta kayo para sa eskwelahan, para sa mga bata. Hello mga idols, welcome to my channel, Boy Banks YT. Ikaw boss, sa istorya charity boss. Welcome di ay atong newbie. Sa nga ano boss? Sasayaw na yan! Okay. Ayos na kayo, sagkasag-sag! Kuan nga naot nga okay rang kuan dagan ros panahon nga di magwanwan. Bourbon no? Nanata sa may boundary dapit. So, nanagita. Doon na kita sa Sugod na, boundary sa Sugod no? Oga. Mao na di na ko to bang Sugod. So, ari na ta sa Bourbon. So, mao na ni ang Bourbon. Alright, so atong pangitaon ang Barangay Laaw. Atong pangitaon nasa Dabita no? Unahan daw sa Eskina Lugo. Alright mga katsulin, nami karon sa may eskina Matimaw daw, pasod padong sa may Salingit no? Salingit School, hawat mi sa Ninja 400 Kawasaki, ang grupo ni Master Isaac. Alright, nami karon naghuwat dere kay nawahay sila gamay. Alright, eskina sa Matimaw, muning dana padong bukid. Paboto na tong Ninja dere, sila Isaac. So, samtang nagbabot mo, pag zumba sa mo. Kinahanglan kung musuod mo diha, George, so padong sa linghit. Buwana, George, mo, yung ligid, ipagi diha kay, naman na yung medisina. Oh, para di mo magdag-age, kagaw dito. Ang virus, mabilin diha. Hello. Hi. So, okay kayo, no? Hi, Boy Banks. Kumusta ang feelings ninyo sa charity? Feeling good. Okay. Bahala nakasagsag. Anak jud na. Naon sa mga usa? Very excited. Excited. Madilatar. Oo. Okay, mabalik po tara ba? Tagat ra ba ta? So, unsa ito ikastorya sa charity karon? Nipon this way. Nipon. Ha? Ginoo. Medyo rough road unya basa nya kuan bakilid, so hinahinay lang kita, hinahinay sa naapa mi diri nya nay nang lapa. Oh, may naligo mo na among gagian ron lapok no, medyo uwan nya asaka na sa oops, medyo bato ng dalan nagamay hanlod, lisod jud siya. So lisod ang pagunit sa kamera, so dili kita kapuko sa kamera no, luhag kayo ang kamera kay grabe ang dalan. So dagko kay sa mga bato-bato hait. So this is a challenge. Anan gini lapok sa daunahan.
Right, so mga ni karon ang sitwasyon din sa mga gian padung adto sa may Salingit Elementary School, no? Sa may Bourbon. So adto ta dito manghatod taga mga chinelas, so pangmudjol kanay. Kanang gidani coronavirus pangmudjols. Okay. Bidasad sini Master o Jello ang mga notebook ug papel kana siyang luyo. Right, so ako aron sa chinilas ang giangkas para sa mga bata ngadto na sa eskwelahan sa Salingit Elementary School sa may Bourbon, Bukirang Pahen. Victor Sugisod yun kay ang mga dalan murag ipaningot jud mayo. Dili lang ni trail ha. Dili lang ni trail, kurkurog gid akong tuhod. So asa man dani sa wala sa to. Asa man nabita? Ana gamay. Sure jud asa jud. Ngana na lang. Alright, so hinahinay ta. Ang tuson na ni. Mo man itong tuyo. Tama katabang. Mga sili, hindi ka sa digit. Mga sili, hindi ka sa digit. Alright, so hinahinay. Okay, hinahinay mo, hinahinay. Right, sa mga katsele, no? Maurag mauna ni ang eskwelahan. Dool-dool lagi. So, okay na lang. Ano siguro ni? Okay. Dagan-dagan namang tao. Right, so makita natin muling eskwelahan. So, muna sila. Right. Mga kalibis. Sulit na sulit. Bisag. Wa pa may katultol gyud. Okay kayo. Nice, chill. Very cool and chill ride and keep safe everyone. Love tanan. Thank you. Saan nagkalubok-lubok pero mulubok gyud gihapon. Oh, welcome to Salingit Elementary School, where you belong. Wala mo surrender ato, President. Good morning. Salingit Elementary School is very thankful and blessed to have you here. Bisag sa kalayo o kanindot sa dalan. Pero pa din ni ma'am. Wala mo naging Gilupad raw. Wala nag-expect nga nindot kay Dan. Ay okay lang. Okay, they are the Cebu Chill Riders. Nagsugod sila ato last year pag pandemic, April 6, 2020. So pagpapadod kayo no. Pero mura na sila, dugay na dyan kayo nga ni Pundar. Imagine, 1 year pa lang, o nagdaghan na sila o accomplishment. Kumusta? Mga ginikanan, mga anak, estudyante pa rin o. Sana. Nani kay anak dire? Oh, nakakasay. Good morning atong tanan dire. Salamat kayo bisan sa kanindot nga dalan no. Ato jud gi Matuwid na dalan. Lagi sungsong atong dalan. Ano matuntol na ato na sa lami. Sige. Thank you so much no sa atong operation na to, sa atong grupo, sa Ninja 400, Cebu Chill Riders Club members, sa mga ginikanan, mga estudyante, sa mga... Labi na sa maestra. Labi na, kay grabe sa nga pagpanandam. Yadaman nyo na, abi ko, wala lang hinanganay, bro. Yadaman nyo na ita. Ay, istorya pa kayo. Ang dalan nito kayo. Sige. Pero sino kung ba sino? Sige, salamat. Salamat sa lingkod. Ano magsumba? Di magsumba. Salamat po sa mga fellow leaders.
Okay. Okay, thank you so much for your generous support. Once again, the Cebu Chill Riders. Thank you so much. Okay. Hoy, apit sa mga rider! Dali mo nilin! Exoni siya ni Erin Arizo! Di mo participate! Dali! Try hubog pa na. Okay, once again! The Cebu Chill Dancers! Platanan ba? Sige, gawin mo na. That's the Space Jam! Si Raiki. Ayaw mag-Raiki. No, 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 no. Thank you! Pinami, kita lang ginamay nga palipay pero kinasing-kasing. So, magpalinya mi, o gikan sa kinder hantod sa grade 6. Kung sa mo nabilong, ato mo mulinya. Kung nabilong mo sa ako pwede na mo sa ako Nabilong pagkabayad naman. Nakatang grade 1, ayaw mong shortcut dito, princess. Sabi mo grade 1. Nakakalinya lang. 7, 8, Grade 1, direct.
Okay, good na me. Apira. Uli ko sa simana. It's caught in the crossfire.